Nangapod-apod na og registration form ngadto sa mga barangay sa Davao City alang sa mga buot magpabakuna kontra COVID-19. Ani ang report. Sigun sa Association of Barangay Captains sa Davao City, na-distribute na ang mga form sa nagkariang barangay nga gamiton sa pagrehistro sa kung kinsa ang mabuot magpabakuna kontra COVID-19 sa syudad. Sumala ni ABC President Edgar Ibuyan Sr. nga napasa na ang mga form ngadto sa mga barangay nutrition scholars ug purok leader kinsa mo'y motuyok sa kabalayan. Well informed sa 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 health center ko sa district officer nato. Nagatuyok na kung kinsa to'y pwede kung mahimong qualified siya pagtagaan ng vaccine. Sa maong form, nakalatid ang information details sa magpabakuna, ingon man medical history, sama sa kung dunay allergies, sakit o maintenance nga tambal. Sa Barangay 9A nga kapin kulang 10,000 ang populasyon, nagsugod na ang paglista. Apan gipasabot ni Kapitan Roderico Liubit nga wala nagpasabot nga kung nalista na, automatic mabakunahan, sanglit mag-agad pa sa resulta sa screening. 18 years old pataas. Even ang senior citizens gi-appeal na sa inana, pero magdepende lagi kay namo gyud medical screening kung mo qualify ang imuhang kuan nga pwede ka maka-accept ana nga mao nga kuan nga vaccine. So ikaw tong mga ginapangita nato nga tabangan o sila tong mga mauna nato nga batch para sa vaccine nga gikuan sa ato ang gobyerno. Alang sa wala maabti sa ilang panimalay sa gitahasan nga manghatag og form, kinsa interesado magpabakuna, mamahimong moderetso sa barangay. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.